Ito, ang laway ako hinampak. Sili ron. Oh, mahalo na. Hi, Day. Dali, no? Day. Matangege. Unsa pagkakuha na tulasan na di tagapilan agaon. Sunod na galing mo, tangig ya. Sa sunod ha. Di si Roka. Saya pakai buntag doon, ipukaw ang sa ano. Di tangigi. Again. Sige, babig laos kiri. Ato. Yo, isang buto tong na. Ay, buntag tayo. Wala may entrada din. Asa? Aldo yan. Aldo si Dudong Sundeno, kapaldo. Kusara dito ka buok. Wala ilamin na ganay. Lame ba di pelegya na. Kaya sa nang naon mo sila nagat na mo. Awagan, buntag kay sayo, paldo na. Ato nang kilawon ko niya kuwaon ba? Dili ka ganahan. Main ada. Diba, klaro na ba? Ya tu, kamu. Kayaknya nang kuha. Kayaknya dekat kapuir ba mo ana? Kamu. Lolo dah. Wala panagat pundok Pulusok ko ay bilin lang dua. Oh ya, ano pagbili? Mukhaon ba dito or Ikaw nawa man wala. Ikaw og asa ka. Bayuta. Vitamins? O pari sa gwapuhon? Kuwapa mo kasaway! Kapukon! Dali. Agay! Agay! Napalo siya. O Magon! Nasa mo kayong magmuniho sa amin! Magan, basta ko nagtimpla para sa atong kinilaw nga tangigi. Ilono na labas, bayot! Tatararat! Di ara ang lamas! Huwag sunod sa ula, ilono na atong vitamins. Di ara ang vitamins! Huwag sunod na atong sa mukayon kadali. Hala naman eh, oy! Huwag sunod sa ula, ilono na ang patimpla. Kompleto Ricardos! Huwag sunod sa ula, ilono ng suka. Suka di marang! Di ara ipugo! Huwag sunod na atong sa mukayon kadali. Last but till the end, ilono na tunog. Kung kumate, you'll get it in my name. Boy! Ang gata sa baka! Di ara! Huwag sunod, boy! Atong kayo, boy! Huwag sunod, mga gam! Atong patrawan sa mga you'll get it in my name, boy! Sili ron. Oh, mahalo na. Hi, Day! Dali! Go, get on! Ngano pulos mo na sila? Kaya ayaw niyo mo, kanyagi mo ka na! Matangege. Unsa pagkakuha na tulasan na di tagapilan agaw. Di tagapil. Kana. Wow! Mga agaw, no killer na binabaw. Oh my God! Bobo na! Kanay suda sa mga kapuhon, sunog! Pinilaw! Ayaw diya, magdinamak po ka. Oh mga agaw, eating na! Taysan! Paghuwat ka ba? Paghuwat ka! Ay! Kuwat sa kubak! Kuwat ka! Okay, larga!
Hamat mo. Ano gina eating? Mana eating? Mana? Ato na ko. Wow! Ah, nada tayo ba kong rekrut? Dah. Jaipen. Jaipen. Sarabay. Mayo. Blood yun. Sir, ni kanibis ko tangig ya. Sa sunod ha. Di si Roka gini. Hello, dapat bodoh. Oh, sige ro, sir. Ayo lang. Ah, jam gina mo. Ako ya ka. Pilap kerja. Ano, kau sa betul kamot. Bagat deh. Undang na oy kay mo balik na mo. Oy, hop. Oh, sama ka dun. Yataga na ka. Grabe siya, nagkahurutan na na. Ano punya? Coba sudah nak kerja na, kapila mo kabitok dai. Pakai, bagus pakai dah. Dah, saya kucing mau. Lupa na pud kuno. Pan, malamig kayo. Dah, bagus baik magkaon ba? O kung mabalik ya ba kay wala siguro pakaron ka na mo taga oras. Kita pa mudawat. Di mo ka na madaw ka Kasi na. kaon? Di mo ka na madaw munikan. Usaon man ang ganang kuwan. Lagot. Bate kag now. Kana kay pagkuhan ay pagkaon na ikay ba? Ayaw lagi ba? Undang na di oy. Dugo ka. Hindi ta makika. Agad. Nyawa. Ngagan. Direct na. Wow!